Handumanan sa kaawit. Kumusta kanyang tanan sa libo-kalibong tigpaminawan ning sikat na kayong handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og ginam ning akong suwatang. Ako si Arthur. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong sugilano. Palihog pagtugtog sa awit nga nagkuluhan. One last RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba dahil siyang kaagi ka ron? Magaling sa kalalaki nga taga Babag 2, Lapu-Lapu, City, Cebu. Nga tumatatampo nagdas nga Arthur. Wa nimo siya kuha sa iyang gitrabahoan? Wa man siya magpakuha nako. Niingon naman siya nga sa dinhin lang mi sa inyo magkita. Oh, mao ba? Dali, Sod. Kay ako siyang tuktukon sa iyang kwarto. Akong pahibawon nga niya ka na. Daghang salamat na ha. Ikaw pa. Malakas ka sa akin. Diha ka na. Buotan gi kaynis nang Susana eh. Pinangga kay ko. Buto kayo nako. Makalingaw lang sa ko cellphone din eh. Samtang magpaabot kong Michelle. Nga mugawas gikan sing kwarto. Gilay ka na sa pagpaabot na ako. Pasensya na, dugay ko nakagawa sa akong kwarto. Nagsulti pa magod Miss Mama. Okay ray, bay kaso. Nagduwa-duwa lang sa kong game sa kong cellphone. Samtang nagpaabot ko nimo. Michelle? May problema ba? Nung sa seryoso man kay ka? Nag-away mo sa mama ni mo? Tungod ba na ako, ha? Maayong na siyang nitagad na ako sa pag-abot na ako. Smiling man gari kayo? Nagkalalis may kamay sa Mama. Pero okay ra. Ayaw ka bala ka. Oh. Arthur, manghinaot ko nga dili ka lang unta masuko na ako. O mahiubos na ako. Makasabot ka lang unta na ako. Oh. Gusto ko mag-pull off ng una ta. Unsa? Call off? Kaya naman, ha? May problema ba ta? May problema ka na ako? Oo, may problema ta. Unsa? Seryoso ra mo gud kaayo pa. Samtang ako barkadista. Gusto ka nun na yung outing. Samtang ikaw kontento ka na nga kita rin magsigig atupang. Wa ka puli. Mo-join mo ko nimo og sa imong mga friends, di ba? Mo join lagi. Pero dili matingog-tingog. Klaro kayo nga wa ka malingaw sa pundok. Naminaw ramod ko ninyo. Dili mo ko kasabay ninyo. Pero at least, wa to mahimong rason nga mag-away ta, di ba? Wa ko mangaway nimo. Gipasagdan targid ka. Kamo. Bisag usahay bugal-bugalan lang ako ninyo. Mao gani. Ibuli ka na lang sa grupo kay di ka magtingog-tingog. Di ka pa lang sa umang uyab sa kong mga barkada nga mo jam sa inom. Mumingle gyud. Moapil og katawa. Ikaw ambot. Kung maunay imo problema nako, usabayan ta mo uy. Kung gusto ka mo inom ko, mo inom ko. Di mo kita ko ganahan mo inom pero tungod di mo sige. Sige mo inom ko. Dili lang ta mag-call off, Michelle. Ayaw na. Nakadesisyon ako. Pull off lang gid una ta. Gusto ko pangitaw ng akong kaugalingon. O kung okay na ko, magbalik ta. Okay? Mura na gihapon ko niya gibuhagan pa. Nausap ka, Arthur. Mura pag dili lalaki. Para babae lang, mahila ka. Mahal ko kayo, Michelle pa. Sayod yung ginahan. Nakasabot ko. Kaya niya sa kuana. Managlahi mo kung personalidad si Michelle. Ikaw, seryoso kay ka. Sukat kay ka kaniad to. Dili ka barkadista. Toto kasi mong pagtungha. Hinungdan nga, nakagraduate ka sa college. Kung kalos ginawa, nagkakita kag trabaho. Ikaduha ko pala si Michelle nga nahimo kong uya pa. Ug mahal ko siya. Andam kong buhaton ang tanan, malipay lang siya. Nakatagyo na kigayon ang imong kugalingon. Ayaw ihurot yung Michelle ang tanan mong gugma. Kaya tingalig, may lain pagitagana ang ginoo para nimo. Dili pa. Si Michelle lang ang amin ako. Siya lang. Ug wa na ko ilaing mahalon. Siya lang. Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Mayong gabi inang. Naa si Michelle. Uy, Arthur, ikaw man gudi ay na. Dong, pasensya ka na sa akong anak ha. Wa ko makauyon sa iyang gibuhat nimo. Okay ra nang. Dili man si kumusurrender niya. Naa ba siya? Michelle, ipot kayo.
Kagayo. Thank you, Choy. Oo, kira madayon eh. Single man ko. Hi guys. Ay. Hello, Michelle. Oh, Arthur? Niya ka? Dito ko sa inyo. O, nga to ni mama ni mo nga niya mo din eh. Mo nga niyapas ko. Pwede bang mo join ninyo? Ay, kabala ka. Ako rin treat ninyo. Sky is the limit. Gusto mo hubog? Aw, maghubog ko ta. Lalo nag-apas-apas ka man ko, no? Maubi ka na sa akin. Di ka bala ka. Kung may mo gusto nga mo join ko ninyo, mo join ko. Mo inom ko. Sige, mag-order pa ta. Punan na rin inyong pulutan. Sir. Sir. Nanghipos na mi, sir. Na mauli na sad ang imong mga kauban, sir. Oh, bila tanan ha. Gibayaran na, sir. Gikuha si imong kauban nga babae ang imong pitaka. Ug nagkuha siya kwarta para bayad sa inyong na-order. Iyar sad nga gibalik sa imong bulsa ang imong pitaka, sir. Si Michelle. Ningon lagi ba eh? Ano mo mga tao rin eh? Gibiyaan na kanila, sir. Gitugon ra ko atong babae nga ipatan-aw kuno ka. Ug ipapukaw na lang unya kuno ka nako. Ato ko Michelle. Ato ko Michelle. Ay. Sir, huwag ka kayo, sir. Tarawa, natuwad ka. Sir, asa man inyo dapit ba? Kay hatod na lang ka. Makatultul pa kas inyo, sir. Ayaw kayo nagmata ka na. Sa sofa lang ka rin sa sala nagkatuog. Huwag lang may panahon sa imong kwarto sa suod, sa nagkatuog nimo. Kay maikol din sa mama nimo. Kasakit sa kong... Sultan na si imong nainom gabi. Hubog kay ka. Ay gani kay nakadumdog ka pa din sa ato. Kaming kuyugan nag-inom si Michelle gabi iba. Nagkabalik na demo. Ngano ba may Michelle nga nagkatuog mo din gabi? Trabahante mo to sa bar tong nagkatuog mo. Sa bar nga niyong giimnan. Gibiyaan ka ba kung sa iyong mga kauban? Pa, sakit kayo kong murag mabuak. Hangover na. Nagpalabi man ka. Di mo tagkaan na itong inom. Kadyot. Ato na ko sumama ni mo. Sultihan ko nagkamata na ka. Hubog yun kay ko kapi. Ibiyaan lang yun ko ni Michelle. Ug sa iyong mga barkada. Lain na sa Michelle eh. Wa magit siya maluoy nga ni Biya lang ako. Ikaw? Ngano ni alaman sa ka? Nagsige ko text mo. Wa kay reply. Di sige na ako makontak yung number. Di sige na mag-abot sa inyo kung muad ako. Michelle, magusto na kabuwan hapit sukad sa katapusan na ito panagkita. Gimingunok ko nimo. Nag-change number na ko. Ug bisag naapa ko sa amo. Nagpalimod ko. Akong ginang sa mama nga pasultihan kang wak ko. Ha? Nga naman. Lisod bang sabton, Arthur? Nag-change number ko. Aron di ka na makakontakt na ako. Oh, Nipalimod ko tungkol kay di ko gusto sa mukon pa nimo. Sil. Tara. Tara wala ka magkata. Kay Sil doon naman sad. O na lang, musunod ako ninyo. Siya. Apa siya nga? Pagpaabot ni. Mahimo ba, Arthur? Lakaw na lang. Ayun ako sa muka. Nag-cool off na magyud ta. Lahuso na lang nato. Magbuwag na lang gyud ta. Aron dili ka na mag-assume. Michelle. Labot pa may lain akong uyab. Kato si Choi. Oh. Nagkaila ka na niya. Katagay ni mo kato ni apil ka na mong inom. Unsa? Siya imong gipili. Kay mas magkasinabot mo. Halos na ng butang. Magkasabot ni Arthur. Mabuwag na ta. Naka-out na kita ko sa akong trabaho. Makapahuwi na ko hinigabot sa mo. Si Michelle. Kumusta naman ka siya? It's been a while. Pero, niya paghihapon ang kasakit sa kundugan sa iyong pagpakigbuwag na ko. Arthur? Ikaw gyud lagi. Gikan kong nagpalit og vitamins para ni Michelle. Uy, Nang, ikaw mong gadin eh. Amayang hapon, Nang. Apa ulit na ka? Ihatod na lang ka. Aron, makatabang kugda sa imong pinalit. Kumusta mas, Michelle? I-regard niya ko, Nang, ha? Ayaw na. Kaya ranin ako dong. Kumusta naman si Michelle, Nang? Ay, gigabaan na tingali nimo. Namabdos.
ug wa ang kuna sa lalaki ang iyang gisabak. Niundang sa trabaho ug nipauli sa probinsya kay minyo di ay. Unsa? Ang konon ko, pila kahigayon kong gihilakan ang pagpagigbuwag na ko ni Michelle. Naglisod ko pagdawat. Apan sa dihang ako nasayran nga nagsabak siya sa laging lalaki. Mura kong gibubuan ug bugdang kaing tubig. Ug ako na-realize, dili gyud siya ang babae nga alang ako. Kanimo, Michelle, I'm moving on. Kung ako pa unta to'y imo gipili, dili gyud unta ka magmahay nako. Pero mas gipili man nimo ang gubot nga kinabuhi. Magmahay ka na lang. God bless you, gihapon. Dagang salamat. Di nilang kutob, more power sa RMN. Mao ka mga higalang taagi ni Arthur nga taga Babag 2 Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagalohan, One Last Cry. Recorded by X Thunder Gaming. Handu mana so sa ka. Kumusta ka na yung tanan nga mga suking tigpaminawan? Niningan dumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong sugilanon. Ako si Elaine. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ikaw at ako. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano para siyang kaagi karon mo kining sa kababae nga taga Pulang Bato, Bugos, Cebu. Nga tumatitampo nagdasangan nga Elaine. Hello, mauman na ini Cebu City. Ay, nakataak na gitahon ko din eh. Ba ni mo. Mauhot ay. Abi pa lang mga ihas na gid kay ta. Labi ka na. Labot pa. Ayaw pagtanga-tanga din ha kay daghan kay mangila din eh. Ang maayo lag magkakuyog ta. Unyag, ikaw na lang usa. Dali kay kang mailad. Busa igmata ang imong mga mata. Tanaw-tanaw sa imong palibot. Dagag mga snatcher o mga mangingila din eh. Mao ba? Pero dili ni taga din ang uban. Taga mga dayo din taga laing dapit nga niya din sa Cebu City. Mga ayaw gid pagkumpiyansa ha. Napahilo na nato ang atong mga butang din sa atong kwarto sa boarding house. Manggawas na ta na aron mangitag kaon. May mo ko magluto. May mo bang katang magluto din eh. Oo, sa silong. May kusina man din eh. Pero daghan kay rug tao kay Domingo man. Way klase og trabaho. Mao nga sa gawas ng tabangaon. Sige, ikaw mag-iko. Kita na bang duha din eh? Kita ra. Balik duha ka o nga akong gibayaran. Exclusive para natong duha aron way samok. Hata na kay gigutom ako. Chris, mga tuog na tao eh. Kapoy ba tagikan sa biyahe ha? Mula ka makatag sa'yo ug makipasudlon ko ni magtrabaho. Lagi. Usap ha. Ay, sorry ha. Dili na ko tuyong iwakli ka. Di ka po lang yun ko. Sorry. Sige. Mga tuog na ta. Batsyata ni mo eh. Chris. Ikaw na ay maigiingon ka na ako ni Chris kaiyang uyab nga iyang pasundon og trabaho sa kong tindahan. Yes, ma'am. Siya.
Makasali ka niya, ma'am. Buutan o kugihan siya mo trabaho. Okay. Dawat na siya. Kung dili palang ikaw mo inag-recommend, dili ko gid siya dawaton. Lakas ka gud nako. Salamat, Madam Cora. Gwapa siya. Oo, ma'am. Mupili bago day kog batignaong, ma'am. Maog yun. Okay na, Elaine. Magkasugod ka na sa imo trabaho din sa kong tindahan. Kuyog ka na ko. Ipalaila ko ikaw sa uban mong mga kauban. Hi, Elaine. Nakinundog kas kungan. Sa dagi paila ka ni ma'am na mo. Tagsa-tagsa sa may nagpaila sa mga andihan mo. Nakalimot ra ba ko? 5 man gud mo kabuok? Ako dahil si Lino. Friend na ta, ha? May noon kay nalingaw ka na sa imong trabaho. Mag-usa ka palang gani kasi mana. Pero umuro sa kong tanaw ni mo. Nakauyon kasi imong trabaho. Maog yun. Mga buutan man ako mga kauban. Labi na gid si Lino. Laukaw kaayo. Mura lagi pirming bida si Lino sa tong panagsulti, no? Unsa man? Nakagusto ka ba niya? Karon, nga ni anata sa atong kwarto din sa boarding house. Mahimo mo na ba akong tubagon sa akong pangutana ni mo dihang didto ta sa karinderya ganiya? Chris, nagselos ka ba ni Lino? Wa man. Wa ko magselos. Mas gwapo ko niya. Naara man di ay na. Aw tingalig, ganahan kag musuway niya. Okay ra ko. Unsa? Uya balanta. Aw hinoon, live-in na ta. Kay nagkuyog ta sa usa ka lawak. Usbon ko. Live-in pa lang ta, Elaine. Di pa ta kasal. Kung gusto ko musuway og lain, okay ra ko. Wa ko makauyo sa imong komedya. Nagpa ka man. Wa ko manghubidya. Tinudanay ning ako. Almost 6 years na ta. 6 years na tang manag-uyab. Tingali napulaan ka na nako. Nangita kag laing putahe. Musugot ra ko. Basta kay dili lang ta magbuwak. Dilaw ra gud. Basta kay kita lang gihapon. Og mahimo ra sa kong mutilaw og laing putahe. Basta kay kita lang gihapon. Uy. Nasa man ka? Kaganihan magiging kang murag tulala. May problema ka? Lino, mahimo pa. Tayo na lang kayo, sige dool na ako. Dili ko gusto nga mag-away mo ni Chris. Oh? Nga naman, naglagod siya na ako. Ako pag daw tayo maglagod niya. Kaya akong giilugan. Oh. Hay, madalo siya. Tuara sa boarding house. Ni day off man ron siya. Kay round south lagi sila karon. Ay, naibaw ka na sa kinabuhing ahente. Kapoy sad. Wa masab si ma'am karon na. Nilakaw masab. Oo, nanangito ka ganiha nga malakaw. O ba siya siguro kung ano siyang oras mo balik. Ikaw ba? Ayaw pala big kumpiyansa. Igmatang imong mga mata. O kay mundunggan sa mga pangitabo sa palibot. Oh. Isod ka nang kawatan ka sa tubang. Dawata. Ipadani sa mong pamilya sa bugo. Pagkuha og para imo. 10,000 man na. Kadakal ko din yung kwarta ha. Nanuwildo na mo. Ay, nang huwambod ko kwarta. Di mo ka manghuwam. Makuhaan na mong sweldo. Dili na limpyo ang sweldo nga imong madawat. Takana ni musulti eh. Basta kay dawata na na. Huwag ipadana sa mong pamilya sa bugo. Kay magpadasa ko na ng mama.
Mula ka ugma ha. Di ko mo trabaho. Mo-absent ka? Unya, maguwang karbag kwarta. Musap na kagamay ang imong sweldo. Nganong nag-uol man ka? Ako man ang problema. Pasagdi ko sa akong gustong buhaton. Kay pasagdan ta sa ka. Ang importante, nga mo pauli gihapon ta din his boarding house. Ug kita lang gihapon. Period. May bawo si Chris nga ni alang ko sa gawa sa mong boarding house. Ni absent ko. Ay, nagtuta na ko ini niya daw. Pila na kayong namusulti siya na kung mo-absent sa trabaho. Mulakaw na masad ko na siya. Kinalan ako may bawan kung asa ka siya paingon. Oh, siya na nang nikawas kay ka sa boarding house. Dili ko niya makita ning ako na yung mutaban. Giunungan siya sa maong sakyanan. Oh, pamilyar na ako ang maong sakyanan. Kang mamtita ka na. Og siya ang sakay sa maong sakyanan. Nisakay na si Chris. Dili. Nag-hope sila. Maayo ka na, uli ka na. Nabuntagan man. Oo lagi. Naglamay nga mong inom og sa akong mga amigo. Mga amigo o babae ang imong kauban? Apil lang babae. Ato ba yung gisabot daan, ha? Bisag magkasabot pa mong lino, wa na'y problema na ako. Basta kay kita lang gihapon. Elaine. Hayop ka! Hayop! Hayop! Day! Pumukpuk ka! Nabuang ka na ba? Ha? Hayop! O, nabuang na ko! Nabuang na ko! Kung mas mabuang pa ko kung magdugay pa ko sa imong mga gamot. Nakita ko ikaw kagahapon nga gikuha ka ni Ma'am Tita. Kung sa diya nakasakay ka na sa iyang sakyanan, nagahawak mo. Maudi ay. Maudi ay nga ituon ko ni mo sa lain kay may gikabuangan ka naman di ay. Nganong masuko man ka, ha? Nga igo man lang ko ng warta sa maong byuda. Suma, naghatagan ko ni mo kwarta, di ba? Ilutaan ko ni mo. Kung nasayod pa lang ko kung diindikan ka ng maong kwarta, dili mahitapong mo dawat ko. Gikan di ay sa hugaw gapaagi ang maong kwarta. Gikan di ay sa imong sugar mommy. O gusto pa ko ni mo iduhig sa imong kahugaw? Gituon pa ko ni mo nga makasaha ni mo aron dili ko makasudya ni mo. Elaine. Magbuwag ta. Dili na ko ni mo. Ikuyog pa ko ni mo din sa syudad. Habi na kong tarong ka. Habi na kong kitag yung duwahang tunas atong katiguangon. Hugaw man di ay ka. Hugaw ka. Magbuwag ta. Dili. Dili ko musugot na mabuwag ta. Dili, Elaine. Mahal ko ikaw. Nipauli gid ko sa bugo. Nagpakiluoy si Chris nga dili lang mi magbuwag. Apan dili ko na siya matuon papagbalik. Gihugawan na kaayo ko niya. Ituod pa ko niya sa lain, pero dili lang gid ko na mi magbuwag. Sa sinugdanan, naglibog ko. Apan nakasabot na ko karon human ko siya masapi. Sa pagkakaroon, nagkatrabaho gihapon ko sa usa ka tindahan sa Poblacion Bugo. Dali na kong nahikalimot kang Chris, sumot kay dili siya ang lalaki nga usikan ko pag-ayos ako mga luha. Dini na lang ko kutob, more power sa RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Elaine nga taga Pulambatu, Bugo, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga rekalahan, ikaw at ako. Ang mga kaagi gibata nudo sa radyo ni Miraluna Tumulat, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglipot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handimanan sa sakawit, Carol.
RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O bata ipada sa Handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.